Hi guys! So karong adlaw kay Bromance naman gyud. Mo na nako ipasiba ninyo nga video nga ako nadiskubrihan kaniadto ug magamit gyud kani ninyo samot na nga gaangat na ang Pasko. Man ako sargot tong kinahanglan gyud kaning posporo. Atong pagabuhaton na ning posporo kay usa kani ka alternatibo sa fireworks. So di na nato dugay-dugayon ato na sugdan. Mana magkailangan tag upat ka stick sa kuan sa posporo. Kanya pa nato din ang ibukan sa kilid. Mani ang usa kay taas, ang usa kay mubo. Man pa ni tawag ni equality. Nya butangan sa tunga sa may tawag na kon boundary. Anya pa nato din na siyang kanon islitan na. No. Okay kayo. Okay kayo. Matik fireworks. Sa di pa na ko tapos ang video, sa unang mangod kay katong gamay pa ko, ikaguptan ni sa akong karon classmate ug akong mga kauban, akong hidden talent, manang karon kay inyong mataksihan ang akong hidden talent ha. Tawa akong buho kay hilo ha. Hilo buho. Tanaw ha. Hinay. Porosan. Pag naniway kalaki.